daghan nato miduol sa Ginoo dili tungod kay midawat, dili tungod kay mituo ta nga siya anak sa Dios. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, ang mituo og midawat ni Hesus nga anak sa Dios may kinabuhing way katapusan. Ang kasagaran nato mudawat ra gyud ta or muduol ta ni Hesus, labi na gyud ni Santo Niño, tungod kay gusto ta nga maayo sa atong sakit, gusto ta nga matuman ang ato mga damgos kinabuhi, gusto tang magmalampuson ang atong gibuhat. Pasabot, ang pagtan-aw nato ni Hesus or ni Santo Niño, mura ra gyud siya pangayuanan sa atong gusto. Maura gyud na ato, kutob ra kita diya, mangayo ra kita kung sa atong gusto. Kamo unsa man inyong gisimba dinhi? Tungod kay niila mo nga si Kristo na kining atong gisaulog dinhi, anak sa Dios. Unsa man inyong nailhan ron niya? Tighatag sa inyong gusto o anak sa Dios? Tighatag sa gusto, no? Mauna siya mga yawanon kay ta. Mona inigsugod na ni Kristo hatag sa iyang gusto, isip anak sa Dios, isip manluluwas, adin ata maminaw. Mona nahitabo diri sa sanlahon, Sir, kun buot ka, maayo ko nimo. Ingo si Jesus, buot ko. Hikap siya, ayo dayon. Pagkaayo, ingo ni Jesus, ayaw panabi ha. Ayaw panabi. Ngadton ospari. Ana, oy, nanabi og maayo. Nitago na ko si Jesus dito hinos kamingawan. Kaya di naman siya makaampo kaya mga tao, hala pong sisok na ngadton niya. Nanabi man tong iyang giingnan nga ayaw panabi. Ano na? Ingnon karon ni Ginoo tagain taon kog kaayuhan sa kong sakit. Sige ayohon ti ka ha, pero ayaw na gyud pamalikas. Oy, siging pangasaba sa mga anak. Mas maayo pa noon tong masakiton pa. Kaya magsige lang ingon, day, lugawi ko, pagkaayo na, ikang buanga ka, huwag mo ka malabad dito, ikaw ka malimpyo dito. May pagwa ka maayo. Nga, sogo din as Ginoo di ay, nga, magsigag pangasaba. Dili. Unya nga, no, magsige magkagpangasaba. Tungod kay may magkaglawas. Pero masakiton ka, ay, di ka gana, salamat. Oy, wajud ay, di ka mga saba. Ang kuyaw pa yun, masakiton pa yun ka, mga saba pa yun na, tiwas na yun ka na. Naraba sa'yo masakiton, no? Ngayawanon kay batasan. Sige, pangasaba. Mupay hapit na siya matiwas. In short, kung muila di ay tas Ginoo, nganong ingon man si Kristo, maluwas ang niilas Ginoo nga anak sa Dios. Anak gud siya sa Dios. Manluluwas gud siya. Siya gud ang gisaad nga Mesiyas. Di sato pa ang tanan nga iyang isulti nato atong sundon. Ang ato diayng dakong tinguha kun miila gid ta og midawat niya ang pagtuman sa iyang sugo, dili ang pagtuman sa atong gusto. Kay kinsa ra gud ta luwasonon kita ang mga alaot nga mga anak sa Dios, mga sinagop nga anak nga luwasonon. Nya unsa man ta pagluwas? Ang pagpaminaw ug ang pagsunod sa pulong sa Ginoo nga gisulti sa manluluwas nga mao si Jesus. Mao na nga dinhi sa atong tubag sa Salmo niingon ta dinhi, dayga ang Ginoo Jerusalem. Magsige ra gitag daig sa Ginoo. Nya kung midaig ka na niya, sundon man na nimo siya. Para ninyo makadaig mong artista, nya iyang buhok blonde, magpa-blonde dayon mo. Sundon man na nimo. Kung ang imong gidaig artista, magsigig pakita siyang pusod. Ang imo sa ipakita imong pusod maglakaw-lakaw ka kay sundon man na nimo kay nidaig man kaniya. Ang imong gitan-aw nga celebrity, gasigig sulo ba ng gision kay mga karsones. Ana, ang porti pag yung faded pag yun kaayo, gision pag yun, pero sikat kay siya. Magsige sa kag sulo og gision. Sasakto? Unya kayang imong idol nagpuyo-puyo man. Puyo-puyo sad ka. Ana. Nya kayang imong idol kusog man kayo mo simba.
Unsa may imong buhaton? Simbasad. Simbasad. Nya kayang imong idol, kuan man kayo, putli man kayo, wa may mansa sa sala. Idol man nato si Jesus, idol man nato ang mahal nga birhen nga iyang inahan. Idol na ninyo dili. Oh, nya sige mag-maintain anang kaputli kanang pagkaway sala. Dawa na, di mo na madapat dergo, di mo man awa na. Daghan na kag reklamo. Di gina lagi nimo idol. Ang imong idol di ay ang tinuod gini mong idol ang kalibutan. Nya unsay gihatag sa kalibutan, unsay gi-practice kalibutan, ganahan kay kang mubuhat ana. Ga-practice ang kalibutan aning gitawag og kahakog. Amo nang hakog sa kay kastanan, kadao aning kwarta, aning mga butang og kabtangan, haladaw sa kay kag kwarta og kabtangan. Ga-practice ang kalibutan nga hadlok gyud masakit, hadlok mamatay, hadlok sa kay kang masakit og mamatay kay gusto gyud imong din-alang gyud ka mamatay. La sige, ayaw na mong kamatay. Sige, ayaw mong kamatay. Hangtod gyud nga di na mo kalakaw kay 150 na imong edad. Kuyos na ikagnaong. Nga mag-abot tamura na tag mga kalabira kay wa nagisod ato mga dedikay. Nag-anam naman jud kakuyos pero di jud ka mamatay. Unsa okay ka na? Ako may panalansag mamatay oy. Ikaw din na lang sa kumatiguang pader. O sige, din ata matiguang kitang tanan. Din ata mamatay, din ata matiguang. Sige. Di magsigitag sex, sigitag sex, sige sag panganak, sige panganak. Purti na natong daghana. Anto di na takaliho kay purti na natong daghana. O di sad pader, pamatyo na lang sana nato ang mga mag-abortion lang ta, mag-abortion lang, ana, ilimit lang nato ang anak. O sige, mag-abortion lang ta. Unya, kay naa may gusto nga mga anak, nya imo mang gi-abort, hala nasuko, nagpinatyanay na ta. Ana, magkagubot na ta. Nganong imong na ipa-abort? Nga ako ning ipakataos. Ba't lagi ko, di ko gusto kang mudaghan ta. Sa patyo tanong kang ni malakap. Awa na, mo pinatyanay na ta. No, lain-lain ta gusto, magkagubot yun ta. Mas maayo na lang ng mga matay. Nga naman, kay kung na ay tigubot karon, mamatay man na ugma. Awa na, malinaw, naka, ana, no? Unya, og ikaw sad gisigihan sa kag daog-daog, ay kabalaka, mamatay raman sa kaugma. Awa na, kisa pa may mudaog-daog nimo, no? Ana, kisa may unang gustong mamatay. Nabitay ka, sige, 90 takes na ako atong sang adlaw, ingon din siya, Pader, ganahan dyan ko mamina o na imong humili, pero sige mo sa kaghisgutan ng patay, Pader. Uy, sige mo kag patay. Ningon na ako ragitubag og hihihi. Wa na ko nitubag niya, ay nako, gusto sa nisang di mamatay. Doon na lang kayo mong schedule noon. Part man ang kamatayon, God. Nga naman, part sa kaluwasan ang kamatayon. Maubitaw ni ingon diri sa atong unang pagbasa, dunay tulo ka saksi ang Ginoo. Unsa man? Ang espiritu, ang tubig, ug ang dugo. Mauni ang nakaluwas nato, ang tubig sa bunyag, ang espiritu nga naglimpyo nato, ug ang dugo, ang kamatayon ni Kristo. Sa to pa ang kamatayon, kabahin sa kaluwasan. Kabahin sa kaluwasan. Yang anong ato man ang isalikway, nga kabahin man na, gihangop man gay na ni Kristo, nga siya tag-iyas kinabuhi, ning agi man gay siya diyas kamatayon, kita na noon ang magsigig likay. Ang taong nahadlok sa kamatayon, maimpirno yun. Nga naman, magsigi na siya buhat og sala. Kay 99% sa atong mga sala, nagsukad sa kahadlok sa kamatayon. Ano na? Nya, magsikag hadlok sa kamatayon. Sige, kagkasa. Nga anong masuko man ka kung ilogon sa imong silingan ang imong yuta? Ha? Og nituo pa ka nga mamatay ragyod ka, adto ragyod ka pauli is bahak, nganong mangigi man kaanang na ang yuta sa imong tugkaran. Nabiyaan ra man na nimo. Unya ang imong pagkasuko diha, makapaimpirno man na nimo. Ingka unya kadto siya Pader. Og nidawat po to siya nga mamatay siya, nganong mangilog pa man kaanang yuta. Nga adto ra magyapon ka pauli atong bahak or adto tong arang-arang ka pagkabutang ana nang St. Anthony.
or adto bakas Manila Memorial. Nya nganong mangilog pa man ka nga biyaan ra man animo unsaon man animong pagsigig padakuan ang imong yuta. Di ba? Pero kay wa man kamo ila nga mamatay ka, imo mang gibakakan ang imong kaugalingon nga kuno dili ka mamatay, nya nga kining imong yuta, kining imong mga properties para kuno nis imong kaugmaon. Wa bay siguro maugmaan pa ka. Mao nang nagpakasa nakakaron, sige na kang lalis, sige ng away, siging dinumtanay tungod ana mga butang nga ato ra gyung biyaan ikamatay nato. Ngunay nakadako natong sayop kay wa nata maminaw sa atong manluluwas. Igo ratang mangayo pero di ta mutuman sa iyang sugo. Karon kamo dinhi nanimba apil nako nya nagdebosyon ni Santo Niño, hinaot unta nga kaning atong gisigig ingon nga kanamo maluoy kaunta nga kanimo nangilaba ato gid unta nang puy-an. Kanamo maluoy kaunta sa ato pa miilagid ta nga makaluluoy ra gid ta. Kun wa si Santo Niño makaluluoy ra gid ta. Wa gid tay ato. Mao ra gina siya. Kani bitaw dinhi niadto ko gahapon nagbayad ko didto sa atong mga bayronon didto sa atong ekonomos ingon din sila nakubipilam na imong bayronon dia kay bayran ko na tanan isa ngilngiga ni taga San Vicente bayad man gid tanan ako isulti na dia tanan sa ngilngiga gid ako ana gina basta parokya nga gikaluy-as Ginoo. Pero guwapa na makaluluoy jud ko kada ingos ekonomos bayronon pa dukhan no sa bayronon dukhan no sa bayronon ana jud ko pero kay gikaluy-an tas Ginoo din bungat dia bayaran na tanan gara kay ba. Ug na kay Ginoo wa kay kulba oy wa jud kay ratol wa jud kulba wa taden ngano man Ginoo kun akong backup hadlok wa na. Kana bitang project nato dinhi tinang kanang ato sugod atong last week sa November ingon ko na nasa tay 3 million nga project nya ato dayon gislat-slat tag 3,000 1,000 ka slots nya naratol dita ng 3 million nga project. Ang uban 1 million pa lang daan lolo kadako kita 3 million ato lang isingisihan nya nahalin atong slots nga 1,000 nahalin sobra. Oy na, pila na inahalin? 1,067 na ka-slots. Suna nga na. Pakpak. Ni sobra. Nya gasigi pa jud ingon akong uban, Father, i-reserve ko diha, Father, maka-appeal pa ko. Amo na ato na lang gi-extend, mudawat ta og mga mamalit hangtod karong Domingo, Ika-Lunes, closed door na. Sige, pamalit mo, appeal pa mo sa Faith and Power slots. Hangtod karong Domingo. Karong Domingo ba? Unsam nang Domingo? Na January 10. Bunyag mo na ni Jesus. Ang pagbunyag ni Jesus. So, ihumagbunyag ni Jesus, close na taning atong Faith and Power slots. Nya mamalandong na sa taon sa sunod na tong ibaligya. Ay ganahan kay sila mamalit. Mura ta dining merkado siyati. Nya i-close usa para atong sanitize, no? Ato sang unsay tawagan na kanang disinfect. Lagi sanitization. Sanitization lagi. Sanitize ata. Igsunod ana. Maligya na sa ta. Mag-atang naman sana sila. Inana, no? Ambot mo amo dinhi nag-atang ba kamo? Kadto sila nag-atang pero kamo ambot lang. Usa sa tingis nagatang. Nya magampo ta nga ika-deliver na sa ato mga giorderan ang atong pultahan ni promise ang nag-contract niini og mga 2 to 3 weeks from now hasta ang stained glass diha kining atong main altar mga within 2 weeks kuno ma-deliver na ni ang bag-o nga katong marble na nya ang atong kaning rotating camera they are now in the final stage ang pag-finalize na lang sa result kung makakuha ba sa atong desired result. So siguro within this 2 weeks or next week mo function na ni ang atong transformer niingon man to nga Veco nga naa kuno sa implementation nakabayad na ta ready na ta na nato sa atong side ang ila na lang side mo atong gipaabot kinsay mga suod sa Veco
Ingna to sila o gusto mong malangit, i-deliver na tong transformer. Unya ang kuan, ang atong sakyanan basig within this week sad or next week katong atong gi-order nga utility truck ma-deliver na pod to. So all these things kani mga kuan, ang kanila lang tingnan tong yuta din no. Murag sige pag-process ang pag-transfer sa iyang title nga ma-transfer ngadto sa Roman Catholic Archbishop of Cebu. Pero nakabayad na pod ta, nakapirma na pod si Archbishop sa necessary documents. So, pasabot, kining 3 million na project is now ongoing. So, hinaot nga makumplito na ni, niya inigabot sa atong puhon, nga atong kapistahan din sa Abril, hinaot unta nga ma-in place ning tanan aron makahimo na ta sa atong rededication sa atong simbahan. Pasalamat sa Ginoo tungod siyang dakong kaluoy, dakong gugma og dakong grasya nga iyang gihatag nato dinhi sa atong parokya. Manindog ta.